Mga igsuon, sa unang pagbasa, gipangutana sa Ginoo nganong mitago si Adan kuyog sa iyang asawa nga si Eva. Unsa may tubag ni Adan? Wa na mo kaybaw? Pag-ingon ba, "Asa man ka?" Ingon siya diri, tubag siya, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot akog kahadlok ug mitago ako." Hadlok. Kanang kahadlok mao nay timaan nga nisod na ang yawa nato. Basta naa kay kahadlok, ang yawa na nasod nimo. Sama ron, wa mo'y kahadlok. Na? O na nang yawa diya sodo ninyo. Mao na ang sala. Kada nato buhat og sala, ang yawa musod nato. Ang virus sa sala mao ang espiritu sa demonyo. Mao ba nang moingon ta, "Hadlok jud ko anang tawhana kay murag na siya giyawaan." Sa pagsulti pa lang nimong nahadlok ka, ikaw sad giyawaan na sad ka. Nya karon ka aning pundo ka, pila ka kabuk giyawaan ron dinhi? Nya ang yawa gisimboluhan na diri sa Book of Genesis og bitin, bitin. Mao na nga niingon ang Ginoo, mitagna siya pagsilot niya ni Adan og ni Eva, mitagna siya nga ang imong kaliwat bitin og ang kaliwat aning babay mag-away gyud hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya kinsa may kaliwat sa bitin? Ang mga hadlukan. Kinsa may kaliwat sa babay? Ang mga dili mahadlok. Mao na si Maria way kahadlok. Pag ingong Dios Ginoo, "Magmabdos ka." Pila edad ato ni Maria? Matod pas bana-bana, mga 14 anyos. 14. Wa hilabtig laki, way bana, "Magmabdos ka." Ingos Maria, "Unsaon man pagkahimo ana nga wa man ko'y bana?" Ingon siya, "Basta paanakan ka sa Espiritu Santo." Ingon des Maria, "Matuman ang imong pagbuot. Kamo ron dinhing mga ginikanan ug ang inyong anak magmabdos 14 anyos, sugot mo? Di man mo musugot, mag-uyab-uyab 14 anyos. Hadlok man gani mo. Sa ato pa pertig yung daghan ng yawa diha ninyo. Oy, sa mo diya, mo di mo motuo? Basta na nang kahadlok. Hadlok ka nga di mo lampos og eskwela, hadlok way kaon, hadlok way balay, hadlok way yuta, hadlok nga matiguang, hadlok nga masakit, hangtod yun hadlok nga mamatay. Ana. Pari sad hadlok sa way kolekta. Ana. Perting daghan ng kahadlok. Pulos ginaiya si yawa. Nya nga naman, naa na may sala. Nakaron, ang Ginoo, kung ato yung tanawon sa sinugdanan, ang gibuhat gid niya nga tao wa gi sala. Immaculate. Sabot anang immaculate, way sala. Ang una niyang taong gibuhat nga way sala mao si Adan. Nya nireklamo mas Adan kay mingaw kaayo, mga hayop, mga langgam ra may iyang kuyog, naghimo ang tao o ang Ginoo og ikaduhang tao nga wa gyapoy sala. Isa man? Si Eva. Si Eva. Gikuha gikan sa gusok ni Adan. Ang ikatulo nga gihimos Ginoo nga wa say buling sa sala mao si Maria. So si Maria, third na to siya nga gihimong way buling sa sala. Ang ikaupat, kinsa man? Si Jesus. Si Jesus naumol sa tiyan ni Maria, wa gyapoy sala. Ang ikalima, kinsa man? Ang makatubag, tagaan na ko 1 million. Nana may upat, no? Si Adan first, Eva second, third, Mary fourth, Jesus. Oh, karon kinsa may ikalima nga wa gyapoy buling sa sala? Ala, wa kahibaw. Ang mga binunyagan, ang simbahan. Oh, kana tanan nga gibunyagan, pagbunyag gid nato, nahimo dayon tang bag-ong binuhat. Way sala, immaculate, papas gid tanang sala. Ah. Niining upat, anining lima, ang ikalima mao man ang katawhan, no, kita binunyagan. Niining lima ka mga tawo nga gibuhat sa Ginoong way sala, ang successful nga wa gyud ma mansahi og sala, naka-maintain ba? Naka-maintain sa pagkaway sala, mao ra gyud si Maria og si Jesus. Winner silang duha. Si Adan napildis iyang asawa. Ang asawa ni Adan nga si Eva napildis bitin. Kini sang mga binunyagan, apil na ning nagwali. Ambot lang unsay nakapildi ninyo. Nay uban mapildi lag cellphone, tanaw-tanaw, porn mo'y tanawon. Nasay uban napildis kwarta, siging pamalikas tungod anang utang nga wa mabayri. Nay uban napildi las utlanas yuta, siging pangangkon anang yuta, siging yaw-yaw, pangaway sa silingan, awa na, pildi na. Nasay uban napildi lag bana, bana adto maghapyod sa manok, sige sang pangasaba ang asawa. Ana. Ang uban napildis kabit, no? Oh, ang kabit dito, nangabit ang iyang bana, ang asawa sad magsige sag pangaway sa kabit, awa na, kuha sad ka. Ang uban napildis ilang mga anak, siging pamalikas, siging pangusi, siging panghapak. Di kamo, unsay nakapildi ninyo ron? Ang pare, usa unsay makapildi? Ambot, pangutan ang madre, unsay makapildi sa pare. Oy, ang pare, mapildi lag sakristan usahay, no? Siging yaw-yaw sakristan, usahay, mapildi lag lektor. Eh, sayo po to yung pagkabasa, ter. Ay, ingos pare nga sayo to pagkabasa, kusmo sa ding lektor, mura sa kamao ni pari, ana, yung kamao na. Ah, na, nangapildi na ta. Daghan kay nanimba dinhi nga dali kang pildihon. Ang pangutana ron, nganong si Maria og si Jesus na successful man? Nganong wa man sila mapildi sa yawa, bisan pag dinhi sila sa kalibutan nag-agi? Tanawa ha, diin gipildi sa yawa si Adan og si Eva, didto pa gyud sa paraiso. Paraiso. Lugar sa Ginoo, home court sa Ginoo, paraiso, pero gipildi sa yawa dito si Adan og si Eva. Kaning kalibutan, home court ni siyawa. Gitawag ni dinhig walog sa mga luha kay gingharian man ni siyawa ang kalibutan. No. Di mo mtuwa na. Na, inyong tupad ay. Lingi-lingi diya. Purting yawa diya. Lingi ah. Sige na. Oh, kana, mao na ang yawa. Diya sa inyong balay, lingi-lingi diya sa palibot sa inyong balay. Purting yawa kay dinis kalibutan, purting yawa dinhi kay gingharian ni niya. Mao bitaw si Kristo ningon, dili mo iyas kalibutan. Kinahanglan yung dumtan mo sa kalibutan tungod kay dili mo iyas kalibutan. Kay ang kalibutan iyas yawa. Mao bitang tapuson gining kalibutan. Moabot yung panahon nga matapos ni. Kaya nga naman, di man ni iya nas Ginoo. Ang gabuhat ani ang Ginoo, pero ang naghari ang yawa. Mao na, gusto gani kang malipay dinis kalibutan, patay gyud ka sa yawa. Kay ang mulipay nimo dinhi ang yawa. Na karon nganong nakakuan sila? Nganong nakabuntog? Tulo ra gyud ka principles ang ilang gituman ug mao sa ni gituman ni Maria ug ni Jesus. Ug iya sa ning gitudlo nato, basic Christian teaching towards holiness. Unsa man? Ingos Kristo, kung gusto mong mosunod nako nga nakabuntog ko sa yawa, gusto mong mosunod sa akong inahan nga mao gyoy nakabuntog sa siyawa, ang unang buhaton, ingon siya, isalikway ang tanan, apil ang imong kaugalingon. Deny everything including yourself. Ha? Ay gyud pangangkon, ay gyud pangangkon. Iko ang gina i-disown, disown. Kamong mga bana ay namo pangangkon sa inyong asawa, ma-maintain nimo ang imong pagka way sala. Mga ginikanan ay namog pangangkon anang inyong mga anak, kana ma-maintain nimo imong pagka way sala. Ay namo pangangkon anang inyong alahas na kamoy tag-iya kanang inyong kwarta, kanang inyong balay. Ah, wa jud kay sala kay ana. Ayaw mo pangangkon sa inyong naong, wa kay kaysala. Pero sugdig pangangkon imong naong, kasaha dayon ka. Una nimong sa imo dayong pamutlon ang gitanom sa Ginoo nga kilay. Ala, ibot, kiskis. Kuluran din nimo ang buhok nga hinatag sa Ginoo kay ika nay magbuot. Gitawag na og sin of vanity. Wa mo kibaw na, sala na, vanity. Imo dayong papution imong naong kay lagom-lagom, wa ka kauyon sa Ginoo nga naghimos lagom nga naong, vanity gihapon na. Imo dayong putlon imong fallopian tube kay di na ka gustong manganak, di na ka musugot nga ang Ginoo muhatag nimog anak, and that is sin of mutilation. Wa mo kibaw na. Imnan dayon nimog pills aron di na ka manganak, patyo nimo ang imong mga healthy hormones. Unsa man say tawag ana? Sala sa abortion. Ang una nimong gi-abort ang imong mga healthy hormones. Unya kung masipyat gyud, naa gyoy bata, ipakumot aron ma-abort gyud ang bata. Ha? Yan, unsa man? Musta man mo ron? Anong seryoso man kay mong mga naong? Portig yung daghana ninyo og sala. Hala, ato nang i-restore ang atong immaculate state. Unsaon man? Deny yourself. Sunod, ingos Kristo, take up your cross. Antos, antos yun, antos. Antusan ang imong naong, antusan ang imong bana, antusan ang imong asawa, antusan ning pare, antuson sa pare kani mga parishioners nga di mo hug kolekta. Antuson sa pare ang mga sakristan nga usahay manguha sa kolekta. So ana, antuson, inantusay tag maayo. Inantusay. Og kamao na tang muantos, di kasod ang sala oy. Kay ang i-offer sa sala unsa man? LDS. Unsa man ang L? Lami. Unsa man ang D? Dali. Unsa man ang S? Sayon. Mo ni i-offer sa sala. Lami, dali, sayon. Ala, pag-antos, di ba, pirmi yung way lami, pirmi yung dili dali, pirmi yung lisod. Mo na antos. Hay may lisod, premarital sex o pakasal usa una sex. Hay may lisod ana. Lisod gitong pakasal una sex. Pero mao toy way sala. Hay may dali, same-sex marriage or man and woman. Dali kayo ang same-sex. Kay magkuyog ra mo, di raman mo mailhan. Nya mag-sex day mo dito, pulos babae. Di raman mo badlongon, pulos laki. Pero babae og laki, daghan mang mo chismis. Ala, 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 uyab din na sila, ala, uyab din na sila. Ana naman. Ala, ang pari og madre, kuyog, uyab din na sila. Chismison man ka. Pero puro laki, oh, why problema? Pero sala, sala na. Hay may lami. Litson o utan? Ing na litson nga ipares og utan. Pero suway og kaon sige litson, patyon kas kolesterol eh. Hay may lami, tubig o soft drinks? Tubig. Taka lang mo kalami sa soft drinks. Pero patuya nga na soft drinks, patyon gyud ka. Muna kanang tanang lami, mo patay ginagkalag. Tanang lami, mo patay nagkalag. Muna si Kristo ang iyang gi-offer apdo og suka mo iyang giinom. Gipainom niya the cup of sufferings. Ha? Dili lami. Mo na si Maria, dili lami nga sa imong atubangan anha patyo ng imong anak sa imong atubangan. Pero gidawat na ni Maria aron di siya kasa. Gihigugma niya ang nagpatay siyang mga anak. Ay karon, suway ko higugma ang nagkabit sa imong bana. Testingi. Suway higugma ang nag-rape sa imong anak o kaha sa imong pag-umangkon. Nga maorasad ang imong igsuon nga niunay sa imong anak. Kay adik lagi. Suway ko higugma. Kaya dili. Ug ka dili pader, liwat ka ni demonyo. Nadakas demonyo. Inka kaya ra pero sakit. Ah, kana antos liwat kang Mama Mary. Kaya ba? Yes. Ngano man gibuntog na ni Maria ang sala. Kinsa tong mosunod ni Maria, mawad-an na sa sala. Naa bay posibilidad nga mawa atong sala? Yes. Unsa may gibuhat ikatulo? Ingon din, "Follow me." How to follow Jesus? Kani nga atong stained glass na sa babaw ay. Kana pito na kabuok to follow Jesus, to become like Jesus. Unsa man? Sacraments. Sacraments. Magpabunyag ka, mahimo na kang anak sa Dios nga mao si Jesus. Magpakasal ka, sacrament of matrimony, maliwat na ka ni Jesus. Limpyo, banag asawa. Mangumpisal ka, okay man to, magpa-order ka, ordain ka, liwat na kang Jesus. Mangumpisal ka, magpahilog ka, magpa-confirma ka. Ana. So, avail the sacraments. Naa man say uban, di na bisan mangumpisal sa unya lang na padiroy, inig human na gyud sa di na jud ko kasa, una pa ko moduol simbahan. Ah, sayop ka. Sige lang jud balik-balik. Kada kumpisal, wagtang imong sala. Nagpuyo-puyo karon, gatampo og imong sala. Inig pakasal nimo, papas din na imong sala. Oo, ana na. Mura mamugwa mo to. Mao na siya. Ah, so ayaw ka balaka. Kay ang sala karon anay tambal kani kunong atong COVID wa pa man kuno ni tambal. Nya kay wa may tambal, hadlok kay tas tanan. Kani sang sala ay nagkahadlok eh. Naa bitay mo kumpisal ako, "Pader, ko guol kay ko, pader, tiguang na ko, 80 na kong edad, balik-balik lang gyapon akong sa." Nako ay kahadlok kay na may tambal. Pangumpisal. Nya pag antos og balik, antos na sag balik, antos ang imong pagkatiguang. Nawa, di ba, di ka kasaan na. Mga ambisyon man sad siya, 18 anyos, iya kunong maasawa. Oo, naunsa. Ang imo ganing asawa nga namatay, 70 na man gitukapin niya karon ilisa nimo og 18, patay ka diha. Nya maguol siya kay wa jud kuno ni sugot niyang 18. Magyaw-yaw na lang kuno siya. Oh, ay na lang oy. Pare gani 50 City pa ni o pa man gani ka kitag 18, ikaw na no 80, unhan no nimong pare no. Ah, magdungan tag antos aron dili na ta mga makasaan eh. Oh, di ba? Ana siya niya na nasay sala, sakramento na sad. Mao nindot kay na seven sacraments. Nindot kayo. Dili lang ang stained glass mo nindot ana, ang epekto gyud sa seven sacraments. Oh, mao na siya ha. Sige, manindog na ta ang katong gustong mabalaan.